Piso tag pinirito guys. Pinirito ang ambot kaya isda deh. Ato na bali yun. Okay, ayos man. Ingat kayo. Oh, wala, isda nga. Kaya Tulog na wala. palupot. Ang sali? Ito kunting. Amot, ito man. Tulog naman. Mana sa pinirito na sinog ba? Ha? Pagod guys. Ha? Bandung man niya papa. Oo, oh, ibandung ya. Kaya nag-brief na lang. Pagod guys. Masya ang piniritong sinog ba? Napagod ang luyo.